Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 14, bersikulo 1 ngadto sa 12. Niadtong panahona si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag, nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya ni ining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson og prisohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag magsigi man gyud og sulti kang Herodes, dili matarong nga asawa ka kang Herodias. Butuntang patyo ni Herodes si Juan apan nahadlok siya sa mga Hudeo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihanggi sa ulog ang adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babae ni Herodias atubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kayo si Herodes, busa misaad siya kaniya. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa tubangan sa tanan niyang mga dinapit. Misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang iyang lawas og gilubong. Ubani ini giadto nila si Jesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi
diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.